A blessed day kanatong tanan mga boss. Welcome pagbalik dinhi sa atong payag sa bukid. Ug dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pagtipig kanato panahon sa kagabhion ug sa paghatag niya kanunay kanatog kapiskay sa panglawas aron kita makapadayon sa ato ang pagpanikay-sikay sa matag adlaw. Mubo lang ato ang hisgutan gihapon karon mga boss. Aduna lang ako'y pangutana kaninyo. Usa ba kamo sa magbagulbol sa panahon nga init ang adlaw o kusog ang bunok sa ulan? Mga boss, a gentle reminder lang sa ato ang tanan. Nasayod ba kita nga sa wala lang nato damha, kita nakasala dahil sa Dios sa ato ang pagbagulbol niini. Tungod kay sa ato ang pagbagulbol sa panahon nga init ang adlaw o kusog ang ulan, ang bunok sa ulan, kita ay nagbagulbol batok kaniya. Nga naman, tungod kay sumala sa giingon sa kasulatan, nga ato ang mabasa dinha sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 45, siya nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Sa ato pa, ang init sa adlaw ug ang ulan gikan dai kini sa Dios. Ug sa panahon dai nga kita magbagulbol tungod kay wala kita makauyon sa kainit sa adlaw ug sa kakusog sa ulan, nagbagulbol dai kita batok sa Dios. Ug atoa kining angay nga pamalandungan mga boss. Tungod kay sa wala lang dai nato damha, kita nakasala sa Dios. Nakasala kita kaniya tungod sa atong pagbagulbol. Ug angay kita nga mangayo og pasaylo ngadto kaniya. Nasayod ba kita nga ang mga tawo kaniadto gisilutan tungod sa ilahang pagkabagulbulan? Busa mga boss, angay kini nato nga hatagan og pagtagad nga dili day tanan natong gituohan nga normal lang nga ato ang isulti o atong i-express. Tungod kay mausab ang ato ang nadunggan sa kadaghanan sukad nga kita na bata o karon nga nadako na, sakto. Dili day mga boss, angay day kita nga magamping. Tungod kay kung kita wala magkinahanglan sa kainit sa adlaw o sa tubig gikan sa ulan, aduna day daghan nga mga tawo nga nag-appreciate niini mga boss. Adunay mga tawo nga nanginahanglan niini, labaw kay kanato. Ug ang Dios nasayod sa tanan nga ato ang gikinahanglan. Bisan pa gani sa wala pa kita mangayo. Tungod kay nakita niya ang ato ang kasing-kasing ug hunahuna, siya nagasusi niini. Og angay nato kini nga pamalandungan. Tungod kay kitang tanan niini, sigurado nga aduna gayoy kasaypanan. Tungod kay nagtuo lang kita nga wala ra kini problema ang ato ang pagbagulbol batok niini, ulan o kainit. Sa ato dayang pagbagulbol mga boss, nagbagulbol day kita batok sa Dios. Unsa man day ang angay natong buhaton? Unsa man ang kabubuton sa Dios? Unsa man ang iyang giingon sa balaang kasulatan? Ang giingon sa iyahang pulong dinhi sa balaang kasulatan nga atong mabasa diha sa unang Tesalonica Kapitulo 5 versikulo 16 ngadto sa 18, ang pulong sa Dios nagaingon: Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, og pagpasalamat kamo bisag unsay modangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Mao day kini mga boss. Angay day kita nga magmapasalamaton sa kanunay. Magmalipayon sa kanunay bisan pa man unsa ang mga mudangat kanato. Tungod kay mao kini ang iyahang kabubuton. Ang Dios nasayod kung unsay purpose nganong iyahang gialaw ang tanang mga butang nga mahitabo sa ato. Hinaot nga makatabang kaninyo kining ako ang gi-share kaninyo karon ug hinaot nga inyo ha kining hatagan ug higayon sa pagpamalandong. Ug ang Dios unta mag-uban kaninyo sa kanunay sa inyong pagpadayon sa pagkinabuhi. Ug labaw sa tanan siya usab unta maghatag kaninyo og matuod nga pagtuo sa matuod nga mensahe sa maayong balita nga naghatag og kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Dalaygon ang Dios ug amping mo kanunay mga boss.